Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kawit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Glenn. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan, di na ko aasa pa. Recorded by X Thunder Gaming. Ganong ibo magpugibiyaan, dog. Magunsa naman ang kuhog sa atong mga anak, gawa naman ka. Ma, ikaw na. Ay na paghilak. Wala tayo mahimo, patay na mas papa. Glenn, dili na nako kaya, dog. Mayo pa tingaling mamatay na lang sad ko. Ayaw pagsulti yung anak mo. Niya pamilya mong mga anak mo. Kinanglan pa minimo mo. Kilala nga pagpakalikon ka ma. Kaya niya pamilya mong mga anak. Ha? Muundang kag eskwela, dog? O ma, Ngano man? lisod naman kita ma. Wa na ba is papa? Wa na yung hatag na ko para eskwelahan? Glenn, Mana nga nakahukom na lang ko mga mundang na ko eskwela? oo niya, dong. Magunsa naman lang ka. Mangita na kong trabaho ma. Aron makatabang ko sa pag-eskwela sa akong mga manghod. Kung maayo pa lang unta og kita ning akong pagpaninda og isda, dong. Dili ko musukot na muundang kag eskwela. Pero unsaon manggod? Pila raman si akong dinansya ning akong pagpanuroy. Mundang lang ko ma. Mangita na kong trabaho. Unsa man sang trabaho ang imong sudlan, dong? Bisa kung sa lang ma. Ang importante nga makakita kong trabaho. Kapuya man din yung trabaho sa construction eh. Bugat ay mga sinakong baso og simento. Oy, Glenn! So, tanggap ka niya. Oh. Tanggap na si Bitoy! Oh sir. Onya, kumusta man imong trabaho, dong? Kapoy ka ma oy. Pero ako ang talang ko ini. Kuya, nanya ko yung beranan sa eskwelahan ha. Ganun sa man dong. Ug ma'am tong ingon ni ma'am kuya nga pabayaran. Oh sige dong. Mangita ko kwarta. Pila may gikinahanglan nimo kay pagamiton ti ka. Medyo dako-dako gid bay. Pila laging dakoa kay hatagan rayon ka. Maayo ka na kay na din si Bay Edgar nga akong madiganan sa panahon sa akong kalisod. Enik sweldo. Ako din sa bayaran. Salamat ini bay ha. Salamat sab kay nadayon ka nga ako nga maduulan panahon sa kalisod. Oh, siyempre, amigo ko ta. Ay, lain pa ato ba? Hmm, Ano saan ka? Okay ra ka nimong trabaho nga construction? Huwag ka kapuya na. kapoy ba yoy? Nya kamay ra kay sweldo. Oo, saman, di ka ganahan magnegosyo ka. Kitabangan di ka. Sa masang negosyo ha bay. Parehas ko ni akong negosyo, good. Panindag man ni. Pamani-mani lang ni bay, pero money gini, kwarta gini, arang-arang ni kita. Gusto sa meta to kung makakatunan na bay pero wa man ko'y magkuan god kanang wa man ko'y mga gamit god. Manyawa sa ko'y pwesto. Sus, problema ko na. Wala problema, uy. Na ako'y usa ka karumata eh. Pamanan ako gamita. Huwag naasag ko'y pisto. Ikaw ni tinda dito. Tinuod bay? Oo, lagi ba eh. Ano saman? Kanas ama kong binubinuang mo, ha? Huwag kong magbinuang mo. Amigo gud tagod. Amigo kayo, ha? Salamat bay. Okay bay. Tudloan di ka unsaon pag negosyog man eh. Aron makatabang ka sa pagpaeskwela sa imong mga manghud. Salamat kay bay. Recorded by X Thunder Gaming. May mutabang nimo nga makanegosyo ka og mani? Uma, Onya, muundang na lang kasi mong trabaho, dong. uma, kay maninda na lang kong mani. Oh, mani. Ke, mani ka, ke. Ari ke, mani. Mani. Ay, kada lang tamis ang ako, dong, be. Palihog, dong. Ah, kalitang ha.
Mayo hinuon nga kusog ang halin sa imong manidong. Maulagi ma. Nalipay sab ko. Kay makatabang lagi ko sa ko mga manghod alang sila pag-eskwela. Sa mga itong negosyo riya, Kaloy sa Ginoo bay. Arang-arang itaw nakita. ay noon. Salamat kay bay ha sa imong pagtabang ako. Ay nagunaw na ba yoy. Nalipay raman sa kubangan, nakatabang ko nimo. Dali aras panahon sa? Walang hibaw nga nahuman nag-eskwela ang imong mga manghod. Mao gyud ma. O kining tanan tungod sa imong kakugihan, anak. Sa imong negosyo nga mani. Ikaluyan ko sa Ginoo ma. Nga may tao nga mitabang nako aron nga makanegosyo ko. O karon kay nahuman na mag-eskwela ang imong mga manghod, maayo tingali nga imo na sang kaugalingon ang imong atimanundong. Unsay ibot ni mo ipasabot ma? Anak, wa ka baya magkabata. Nagkataas ang imong edad. Maayo nang may pamilya ka gyud. Kinahanglan kang magminyo, anak. Ma, Sakto man sa danggingon ni mama ni mo bay. Angay naman gid nga magbinyo ka. Kinahanglan nga may kaugalingon ng gitang pamilya. maayo unta bay pero unsa man nga wa man ko uyab. Wa may nasaag. Pangita sa doy na unsa man ka. Kaya ano gun kay kundi na mo sana imong kagwapo. Kaysa yung nga nahurot ang tinda na ko man Makapauli dayon ko. Excuse, kuya. Kasi ato day? Ya, pwede mo hangyo. Unsa man ta day? Pwede ko mo gamit sa mong cellphone. Naalang gud na ako textan. Nahutdan mo gud ko glow dia good. Okay na day. Gari ya, oh. Ako nang iuli. Salamat ya, ha. Kaysa pa yan. Asam di ka pa doong? Nagdamag agbag. Mato ka sa akong igaagaw, ya. Magpakuha na ko niya din, he. Mo ba? Di man di kagikan. Gikan pa ko sa negros, ya, uy. Nagsabot lagi mi sa akong igaagaw nga iya kong kuhaon din, he. Mo ba? Kaganina lagi tayo sige istorya ba? Pero wa pa kita magkaila-ila. Bitaw da. Ako li si Glenn. Ikaw? Emma. Naan na rin ako igaagaw, ya. Ata na, kuya. Salamat. Unsa man ko Di naman nun mawasa kung hanawan na si Ima. Gwapa siya pero bata lang kayo. Magkita ba kami pag-usap na itong babayan? Kusag kang palit, ya. Ulay, Ima. Ikaw man good din Ako in town niya. Uy, sampol nga man ni diha. Ni, Dali, kaon diri. Aw, kana ba? Asa balik ka pingon? Mapauli na kuya, uy. Gisubok ako sa kaigagaw nga mupalit og sa daanon. Mao ba? Nagunsa diri ka diha sa imong igagaw. Bakasyon lang. Salamat ining maniya, ha. Welcome. Ako niya kang suruyo din, hikon. Dili ko busy. O ba? Ari lang diri. Wa naman mapakita si Ima nako. Kumusta naman kasi ha? Kuya Glenn. Day. Lansong ka? Ano nagilakang ka? Nag-away gusto ko ginagaw. Ayaw ko gipapahawa sila. Ha? Kaya tabangi ko, Pi. Ano sa man tikas pagtabang? Papuyas ako siniyuha ko, Pi. Bahala lang mo kung hibo kong katabang. Ang importante nga may kapuyaan ko. Ha? Ako'y nabalaka ining imong gibuhat, Linda. Nga naman ma. Wa pa man ka masuhito anang bayhana nga imong gidadi ni. Wa ta mahibaw kung unsa na. Dugay naman ko nakailaan na niya ma. Pirmi man na siya nga mag-agian sa akong pwesto. Og unsa may plano nimo niya? Ako lang sana siya papuyon din ma. Isipan na lang sab nga imong anak. Glenn. Kapuyaw Hi, Kuya Glenn. Gikapoy ka? Kay daghang kang customer ganina. O ubay-ubay sab gaman ang akong nahurot. Maayo hinuon. Hukanan ti ka, kuya, ha. Ano makakauna ka? Kay ako niya kamasahian aron makapahaway ka.
Ninduta sa kong pamati nga imong gihilot dayo eh. Maayo kung may mo hilot. Nya, okay na ka kuya? Oo. Okay na ko day. Doon sa ko. Indot lang yung pamatiyo ng ang mga kamot ni Ima. Nga bidapat sa akong lawas. Lamig isang kakson. Kuya Glenn, andam ng imong towel kuya. O nakaluto na sab ko pares pamahaw. Kaligo na kuya aron makakaon na ka. Anong imam nang gibuhat? Ha? Ang unsa kuya? Nganong imam akong giatiman? Buotan manggod ka kuya. Og agig bawas lang sa misa imong pagpapuyo na ako dinhi sa inyo. Huwag naibaw ka ba? Ngada ko kinig impact sa akong pagkatao ang imong gibuhat. Ha? Naunsa day ka kuya Glenn? Nahigog man ako ni mo, Ima. Kuya Glenn, Huwag ko makaila sa matuod mo pagkatao. Bago ka lang na miabot sa akong kinabuhi. Ug sukad-masukad, karon pa ko mabatig kugma. Ug nimo pa nga ako masuhito. Ug manghud pa gid ako. love sab ka na ako kuya Glenn. Tinuod. Bisan to taas ka na akong edad pero buotan ka. Og mo ni nakapainlove na ako nimo. Ima, Kung gusto ka, mag-ipon ta. Sama sa magtiayon. unsa? Basta to pa. Minyo na di ka? Murag ingon ana gid bay. Oh, kumpati bay. Di pa ka ana. Ang tuktok ko na yun ang niduol sunoy. Malipay gito ron si Ima inik kakita niya nining akong gipalit nga iya mga gamit. Kanindot sa kong gibati nga may matawag na kong asawa. Dili ko kuyog nimo. Si Ima man na. Gipugos buyod sa tao. Da Ima, ngano ni? Glenn, tabangi ko. Dili ko makuyog sa kumbana. Si Bana. Iya ko ba na, Brad? Minyo di ka? Oo, minyo ko. Pero ako'y gusto niya na gusto ko sa pakigbinyo niya tungkol sa akong ginikanan. O ba hinungdangan nilayas ko sa among naabot ko din eh. Ginoo ko. Ay, maulit sa... Di lagi ko makuyog di mo. Kinagipon namin ni Glenn. Tinuol gini akong nablitaan. Nga may kaipon ka din eh. Umulit wala. Oh, nagipon namin ni Glenn. Kinahigugma ko niya. Di kami mong di mo kuyog ako, ha? Kaya kung magpagayagay ka kuyog ako, ipapriso ta mong duha kay kasalta. Roger! Ay, pagpagayagay, ha? Pamulit sa to. Dili ko makuyog di mo. Ima! Glenn, tabagi ko. Ima! Glenn! Ima! Ilang gabi na akong ito, di ko bakit nagkalayo. Mahal kita. Huwag ko magdahom nga ang babae nga akong gihigugma. Usa di kami niyo. Kanimo Ima, kunhain ka man karon. Manghinaot ko nga maayo ra ang imong kinabuhi. Ug kung maabot man ang panahon nga mobalik ka nako. Ani ang paghihapon ko nga mudawat nimo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga katamay higalan, kaagi ni Glenn, nga taga Karkar City, Cebu. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit nga naguluhan, di na ko aasa pa. Ako, aasa pang muli. Kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing, ugabos sa direksyon ni Priscilla Ricanas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papera sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.